1012 MX3, tagapaghatid ng magandang balita. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, yan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa Pagtuong Katoliko uban gyapon ining inyong ubos nga alagad sa maong tulumanon Silver Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, magauban gyapon nato ang atong mga hikalang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Dani Luod, ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas, mao gyapon si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, ug usab si kasamang radyoman John Ilumbaring. Pasiunang batimbayan sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo ubana sa iyang mga kaubang baga radyoman ang atong pizza karon pizza asais sa bulan sa Disyembre tuig 2020 paghihapon ta. Pila na lang yung kaadlaw ato na usab sa ulugon ang exact yun. O kung dili mga exact. Ang adlaw di nataw ang atong manunubos. Okay? O sige po na kumuingon sa anglit Domingo man karon. Mayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanato nga tanan. O atong pagyukbo sa atong obispo dinhi sa Diocese of Dipolog, Monsignor Sibero Kaermari. Okay. O baga tinahod nga tigpaminaw. Okay. Ato untang ipadayon ang mahitungod sa adlawng igpapahulay kung Sabat kay sa ako nang gikaingon ninyo nga ato gining espesyalon ning nga topic dili nato ni dalion og human labi na kay ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist mo ni ang number one nga bandila gyud nila sa ilang pagtulunan kining Sabat. Ikaduha ra gali ng mahitungod sa kosher law o mahitungod sa kalanon. Kinig yung Sabat kay sa ngalan pa lang sa ilang grupo, description, Seventh-day Adventist. So unsa man ang gitumbok ana, di ba? Kanang adlaw nga Sabado o Saturday, o seventh day of the week. So mao na ang ilang bandila gyud nga pagtulunan. O ato nang gihinay-hinay paghatag ang atong tubag, ang atong katinawan kung ano nga sa atong panahon karon dili na ng seventh day of the week kundi ang adlaw na diin na banhaw ang atong Ginoong Jesucristo. Sa gikaingon na nato, dili tanang mga kausaban nga atong makita dinhi sa bag-ong kasabutan, isipon nga paglapas sa sugo sa Dios.
na ay mga balaod nga ang iyang change, ang iyang kausaban, isipon nga pag-fulfill o kanabang katumanan. Sama pananglit anang katubang ribulto nga bitin nga gipahimo sa Dios ni Moses sa kamingawan, ato gali nang mabasa sa Numeros 21, 4 hangtod sa 9, katong gisugo si Moses sa pagpahimo atong ribulto o larawan sa bitin nga tumbaga, nga kining giisa, gibutang og tukon. Ya, kana gihisgutan na sa atong Ginoong Hesukristo sa Ebanghelyo diya sa San Juan 3:14. Katong niingon siya, maingon nga giisa ni Moses ang larawan o ribulto sa bitin nga tumbaga. Ang anak sa tao kinahanglang iisa usap. Kinsa man ang ipasabot ana. Ha? Siya mismo kadtong kamatayon niya sa krus. Lunggado pa siya sa krus ug namatay. O natuman man gito, di ba? So ang katumanan niya atong larawan sa bitin nga tumbaga, di ba katong larawan sa bitin nga tumbaga nagsilbi to og kanabang nagsilbi to nga simbolo sa gahom sa Dios diin nangaayo ang mga Israelitas gikan sa ilang pagka napaakan og bitin tungod sa kagahi nilag ulo, gitagaan silag leksyon sa Dios niadtong higayon nga tungod sa kagahi ninyong ulo kulang gihapon mong pagtuo pagsalig kanako bisan taliwala sa mga milagro nga akong gipakita kaninyo. Oh, di ba katong Exodus nila, katong before sila nahigawa sa Ehipto, nagkadaiyang mga milagro ang gipakita sa Ginoo. Di ba? Kato kay gahi man tong paraon, oh, katong hari sa Ehipto. Wa man ta tumusugot nga i-liberate o palingkawason sila sa kamot ni Moses, oh, gikan sa ilang pagka-slave o pagka-naulipon sa Ehipto. Dili on ta tumusugot tong hari dito, di ba? Pinakalabaw dito kay mo man po mga slave nila. Unsaon nila wala tong mga slave kinsa na may mo serbisyo nila. So nagmagahi tong dako-dako sa Ehipto. No, wa siya musugot pero gipakita sa Dios ang iyang mga milagro, timaan pod nga pagpakita nga gamahanan gyud siya. Ya gahi gyud kayo ang hari didto, di ba? Pero gumikan sa nagkadaiyang katalagman, milagrong gipakita sa Ginoo, katunag yung ang anak na gyud niya mismo nga mao na gyud kuhaon ang kinabuhi. Namatay manggali gyud to, di ba? Makita man na sa matag tuig ipasalida man ang kanang the Ten Commandments. Dito pa siya ni sana. Dito na siya ni humok kay iyan nagong anak. Iyan nagong anak gud. Namatay manggali gyud to. So mao to nga bisan taliwala sa mga milagro ang gipakita sa Ginoo sa mga Israelitas, gahi lang gyapon sila, di ba? Bagulbol lang gyapon sila ni Moses. Bagulbol lang gyapon sila ni Moses. Oh. So mao na nga gitagaan sila leksyon sa Ginoo niadtong higayuna, gipadalan sila og mga katalagman og tungod sa kagahi nilag ulo gipadala tong mga bitin, gipamaak sila o kung dili gito mo undang sa pagpamaak mahulot silang kamatay. Di ba? Unya ilang gihimong tigpataliwala si Moses niadtong higayuna sa paghangyo nila sa Dios. Kay maulaw po sila mo diritsuhanay ngadto sa Dios kay nagkasala man sila. Ilang gidawat ang ilang sala. Oh. Nakasala kami sa Dios, matud pa nila, no, ato lang gi-paraphrase. Maulaw mi mo hangyo sa Dios kay
nakasala man mi. Amo kang himuong tigpataliwala Moses kay ikaw may duol niya. Ikaw may amigo o duol sa Dios. So hangyoon kanamo nga ingna pag-ampo sa Dios nga walaon ning mga bitin. Walaon ni kay kung magsige ni silag panungha dayon dili mo undang og pamaak nganhi kanamo mahurot gyud mig kamatay. So gihimo nilang tigpataliwala si Moses niadtong higayon ha. Ug wa gyud moingon ang Ginoo nga naunsa ka diha Moses? Nganong mapataliwala man ka? Sila mo'y nakasala, so sila mo'y manubag. Sila mo'y personal gyud nga muhangyo diri nako nganong ipaagi man nila nimo. Unya nganong wala man ka moingon nila nga oy, kamo ray duol sa Ginoo, kamo ray hangyo niya kay kamo may nakasala dili man ako. Wa gyud mo ingon si Moses nga oy suko man ang Ginoo na nga magpataliwala ko. Wa gyud mo ingon si Moses. Iya gyung tabangan ang mga Israelitas niya itong higayon na. Nagampo gyud siya sa Dios. Sa ato pa nipataliwala gyud. Kini gani prueba ni nga dili sayop, dili kana bang unbiblical kanang atong pagtuos Katoliko nga intercession of saints. Tinabangay sa mga santos. Nga magpatabang tag mga santos ba? Di ba? Katoliko man nga baruganan. Kadtong bahina sa kasaysayan no sa kaluwasan mga igsuon. Prueba to nga ang Dios dili supak anang pagpataliwala sa mga santos kay si Moses ni mipataliwala man gyud niya adtong higayon na. Di ba? Wa gid siya moingon nga nasayop ka Moses nganong mapataliwala man ka nga sila may nakasala. Di sila mo'y manubag. Unsay giingon sa Dios? Okay. Ako lang iparaphrase ha. Di man ko kabalibad ni mo Moses kay matinumanon man kanako. Akong dawaton ng imong pagpataliwala. Pero ako lang i-revise ang ilang gipangayo. Mas kuan pa gani. Mas great, mas dako pang butang akong tubag. Ang ilang gipangayo wad-on ra man ang bitin nga muundag pamaak parang di sila mahurot og kamatay. Di ba? Ang tubag sa Ginoo lingon siya paghimog ribulto o larawan sa bitin nga tumbaga. O iisa kini sa tukon. Iisa kini sa tukon. O kinsa tong napaakag bitin nga mututok, mutan-aw lang niini, dili mamatay. So makita nato nga gitubag gyud sa Dios ang pagpataliwala ni Moses sa mga Israelitas. Kauban ng mga Israelitas. Wa gyud mo ingon ang Dios. Oy, pag-undang diha Moses kay sayop ng pagpataliwala. Sayop ng muabay og mga santos. Nainumdum na po ko sa Job 42:8 ba. Nga doon na po'y tulo ka makasasala nga nagampo. Didritso gyud sila ampo sa Dios pero unsay ingon sa Dios ngadto kanila no diya sa Job 42:8 mga tinahod nga tigpaminaw. Dili ko modawat anang inyong pag-ampo, dritso diri kanako kay wala mo magbuhat sa matarong. Lakaw adto kamo ni Job. Si Job mo'y mo halad o mo ampo alang kaninyo. Kay akong pagadunggon si Job kay siya nagbuhat sa matarong dili sama kaninyo. So ang Dios pagali mo'y nagtudlo nila. Na mo'y chance gihapon nga akong madungog. Mahatagan ang inyong gipangayo nga pabor pero ipaagi ninyo ni Job. Si Job mo'y mapataliwala alang ninyo. Ang Diyos na nagtudlo. Unya na ay mga igsuon na to, pasayloon lang no, sa atong panahon karon. Pasayloon lang. Nga kanang pagtulunan sa Katoliko nga pagpataliwala sa mga santos, ilan nang gi-accuse, ilan nang gi-akusahan nga gisupak kuno nang giingon sa Biblia nga usa ra tigpataliwala. Di ba? 1 Timoteo 2:5 nga sa atong pagtuo out of context lang. Kanang gipasabot gud nga usa ra tigpataliwala
tigpataliwala sa New Covenant usa lang, si Jesus Christ lang. Okay? Kinigong generalmente, di ba kining Biblia generalmente? Kanang general gyud nga pagbahin, duha man ni kakasabutan. Kining duha kakasabutan, doon na ni giila gyud nga usa ka tawo nga gi-attribute niya ang pagkatigpataliwala. Kinsa man ang tigpataliwala sa daang kasabutan nga gitumbok, no? Katong gitagaan sa sugo sa Dios. Ang Dios iyang gipadayag iyang sugo pinagig usa ka tawo nga mao toy tigpataliwala, no? Si Moses. Ang tigpataliwala sa daang kasabutan si Moses, di ba? Unya ang tigpataliwala sa bag-ong kasabutan si Jesus Christ man. Dili man bisan kinsang tao, mao na ibot ipasabot diha ang bugtong tigpataliwala sa bag-o nga kasabutan Jesus Christ. Pero wala na magnigar nga diha sa pag-ampo ang mga santos mahimong magkapataliwala. Di ba? Ang Diyos mismo. Di ba? Nagtudlo. Daan pang kasabutan, nagtudlo na siya na. Di ba? Nya naapod sa 1 Timoteo 2:1, na before ang 1 Timoteo 2:5, nga nag-ingon diha nga usare tigpataliwala si Kristo lang. But pasabutan na sa New Covenant. Sa bersikulo 1 ana, no? 1 Timoteo 2:1, nag-ingon si San Pablo nga ang mga pagpasalamat, ang mga pagpangalyupo, ang mga pag-ampo, ang mga, sa King James Version, ang intercessions kuno mga pagpataliwala, pagahimuon sa tanang tao. Si Pablo gatudloan ha? Pagahimuon kuno ng pagpataliwala sa tanan. So bisan ikaw naminaw ron, pwede ka mo pataliwala. Sa unsang paagi kita, akong kauban diri nga technician, sa unsang paagi makapataliwala, no? Mga diferensya diri sa mga ekipo diri sa istasyon. Mangita tag magpalabanta sa atong technician. Pagpatiliwala man na. Di ba? Diya sa pag-ampo, kanang moingon ta sa atong pastor, i-ampo mi pre-over mi, magpataliwala man na. Di ba? So, mao na kanang pag-ampo, kanang mohangyo ta sa mga santos nga tuwa na sa langit, no? Sa ati mao niya nato sa intercession of saints ato na po ning labason, no? I-detalye pag-ayo. Wala gidid-an ang mga Kristohanon, no? Tanang mga sakop sa simbahan, wala gidid-an sa pagtinabangay. Kay mo man yun ay essence sa Christianity, tinabangay. Di ba? Ayaw haragonog inyo gunahuna mga igsoon. Unya nga nung gi-accuse naman po noon nga kita mahinoy na sayop. Nga biblical man ang atong pagtulon ang Katoliko nga intercession of saints. Sa sayop lang lagi nga pagsabot sa Biblia. Maingon ana gyud ang resulta. Kung dili ba ta motahod sa official teachers sa simbahang Katoliko, kanang we call, gitawag natog magisterium, teaching office, nga sa atong nasod sa Pilipinas, kanang atong highest office nga mo'y final arbiter, gitawag nato ng Supreme Court. Sa Biblia po, gitawag nato ang Supreme Court o final arbiter, gitawag nato magisterium. Di ba? Magisterium. So, maura gihapon, bisan ka ng Sabat, maura manggihapon ng nahitabo. Sa dihang gibalhin ang solemnity gikan sa 7th day of the week, ngadto sa unang adlaw sa semana di inabanhaw si Kristo, mingon sila nga violation of the law. No, dili na violation of the law, fulfillment of the law na. Nga naman ang premise nga si San Pablo nag-ingon nga kadtong Jewish Sabbath, no? Kadtong karaang Sabat gitawag tog shadow o landong. When we say shadow o landong, but pasabot dili pa tumao na ay gipaabot nga katumanan ana. Di ba? So sa sunod nga mga Domingo ato ning i-detalye, no, para na mahuman ha, nga nung sabto ng fulfillment, dili na paglapas sa sugo, no? Mga igsuon, daghang mga balao diya sa Old Testament nga gitawag og shadow, basahan ninyo og kanang Kolosas 2:14 hangtod 17. Katong kusyerlo po shadow po to. Landong sa to pa dili pa tumao. Ang katumanan ana nga
balaod kanang nagi-saysay ni Kristo sa ebanghelyo kanang Marcos 7 nga ang iyang gipasabot nga mga kahugaw diha nga gusto niya nga atong bantayan nga di ta makahimo ana kanang atong mga kinaiya gikan ginato kanang kahugaw gistao ba kanang for example panapaw kanang kahakog mo nay mga baboy sa atong panahon karon nga giisip nga mao yun ay makahugaw dili ang pagkaon kay ang pagkaon good ato naman ang ipagawas niya ang gingherian sa Dios dili man gingherian sa pagkaon matud pa ni Pablo di ba kung si Kristo no ang atong Ginoo giakusahan nga galapas sa balaod nga adlaw ipapahulay tungod kay duna na siya gihinay-hinay nga gipang-usab unsaon na pag-observe ng Sabat. Di ba giakusahan si Kristo nga galapas sa adlaw ipapahulay? Unya kana pong asa na ipatunong nga adlaw sa dihang gihimo na niyang kasangkapan ng iyang simbahan pagbalhin ana. Kaya ito man ang gi-admit yun nga ang simbahan nga tinuod gitagaan og authority ni Kristo sa pagbalhin ana kanang gitawag og binding and loosing. Sa dihang gihimo na simbahan katong dogmatic transfer yun ana niadtong Laodicea Council 363 unsay giingon sa mga Adventist violation of the law mga igsoon sayuron na nila pag-ingon ba nga pagsupak kuno sa balaod sa Diyos tong Council of Laodicea nga kanang mga council sa iglesia binding na sa langit. Kaklaro anang Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit ang inyong itugot. Di ba? Ang unang council prueba na katong Council of Jerusalem. Approved to sa langit. Unya ang pangutana Council of Jerusalem ra ba ang mahimo sa Christianity dili oy. Kay ang gahom sa mga apostoles mapasa sa ilang musunod mga successor nila. Gahom ni Presidente Aquino, maunang gahom ni Presidente Duterte karon. Di ba? So, ugun sa ipang-revise diha, sa mga butang nga pwede ma-revise, binding na sa langit. Si Kristo day, unsa man tong iyang gipang-usab? Nganong binding man to? Nganong mutuo man ta ato? Nga, doon naman siya giusab. Di ba? Unya, gihatag man niya ng authority niya sa iyang simbahan, kaklaro ana, Mateo 16:19 o Mateo 18:18. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw, nga bantay taan ng mo akusar nato, mga Katoliko niya, daghan ra bang mutuo ra ba dayon? Ako day sa una hapit mong kumadala pod anang concept sa mga Adventist, pero katong akong sudlan lang una unta, katong kang Armstrong, katong Worldwide Church of God nga sa Badista gihapon. Hapit mo kumada ato, mas nindot manggali to si Armstrong mo discuss anang hasta ng pagkaon kanang Sabado. Pero paghibaw nako nga dili di ay pagsupak sa balaod ng chains, no? Ang moral essence lang yun sa balaod mo'y dili pwede mausab. Ang moral essence. Pero ang iyang ceremonial essence, no? Ug unsa tong ceremonial essence sa Sabat, panahon sa mga Hudiyo, maora na gitapos ni Kristo sa krus. O kay gitapos man, maunang pulihan na pod. O bitaw nga sa Hebrehanon 4:8, naghisgot na naglaeng adlaw sa paulay. Di ba? Now, sa sunod mga igsoon, atong i-discuss ang mahitungod sa Pasko sa ato sang laktawan na pud ning Sabat. Okay, Christmas naman, no? Kay gi-accuse pud ta nga kanang atong Christmas pagan celebration. Tungod kay dunay mga butang na tud yang gigamit sa pagsaulog nga gigamit pus mga pagano, no? Ako lang ihatag ninyo nga dili ang maong mga butang maoy nakapapagano nato kung gigamit mo na sa pagano. Kundi asa na gigamit. Kay para saan ng tubig? Ang mga pagano ni gamit magtubig. Unya, kung kita mga Kristiyano mo gamit maputag tubig, taugon day tag pagano. Dili. Ang question diha, dili ang maong butang. Kundi asa na to gigamit ang maong butang. Kanang sayaw po do. Mayon sila nga, kanang atong sayaw-sayaw pagano kay ang mga pagano ga sayaw-sayaw. Dili mo na mao. Kung musayaw po dita, nasayop na po dita, si David ni sayaw man to.
Oh. Ang kuan lang diha og asa na to gigamit pras anang atong Christmas tree. Dili man na pinaganon na atong Christmas tree kay pahinungod man na sa pagkatao ni Kristo nya mapagano na diay na. So ako lang nang pasiuna ninyo, no? So wa naman tay igong panahon, okay. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura.